Hi guys, madung adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, naka-lipstick dag balig 1/4 kay. Magtumila Dalton kay birthday Dalton ron. Happy birthday Dalton. Ikaduha, duhay edad ni Dalton. Nag-chat mas parami nga ipadaring. Magtuon ko ipadaring was balon. Unja karing sedlan sa mga yang handa. Maarang baka ni dari. Ambisan na day. Korea. Arang. Pagkada guys, naman ditanggal kon guys. Sinanay di mo uban kay. Islang kuno si Jagi ubo. Dang matras dalton. Arang man di ay. Tapos imong sila nagkuan sian. Tambal ba vitamins? Isigdaanan. Ikaw kay imo nang pagang di ka mag timaan ba sa ibutang? Munang magamit na magkabuang-buang nagpangita. Gamit dyan nga ni ba? Hinatag na po ng reverse. Di albor po ng Conroy Marjo. Gibalik po naman po. Gamit itong original pang protect. Kajungit na. Pang protect sa imong mata ba? Anig mag-drive. Lami po, gamit di ka ba? Ka magong eyeglass pa na nagisuo kay labad sa matang mata na uto nagkuan sukod. Nara? Di ba? Muna kay di ka kamo mangita. Maot man imong naong diretso. Na lingkod kay maglisit ko kabot. Sudlay. Yung bata ara ka kuag lihok. Happy birthday, Dalton. Ikaw yan ha, sa oras mo karay. Sa tayo sa? Sa oras mo niya. So pag... Dito ka mo tunay? Yan lagi. Kasi na ba eh. Ang napang pulis sa akin. Hello? Mata para makuskuhan, dun Emilio. Hindi. Bili na ka na mo, naho ilang mami promi. Ito sa mo. Gumag, paniwag to. Ito paghangad. Ikas. Mana ba? Mabubuig tao ngay. Baka lagi ni ka man napipamutan ngay. Mo regalong Dalton. Tingog malag gabi sa natog namin ngay. Napod, kimato na ta. Gamitin ng sidlanan. Di man mo ang sidlan, ay sudlay. Saan man sudlan mo? Sidlas pagkaon. Sa bakit? Anak katong ilag ganing pangkagabuhan. Sidlan gusto pagkaon. Balik ang sudlay ito. Ang helmet be. Bawas divider, balik mo. Sa color. Kanang puwa, ang sa pa ba di ay? Uy, namang siya naman is kay Mito ni.
Jacket ta kay. Uy. Butang is isa ka helmet. Duha man ni ka helmet. Ito na ibutang. Yan ang gamitin. Right. Nang kita tunan ay matuna ta. Tunami guys. See you sa house ni Dalton. Musunod na mo day? Mato na minay. What is the color? Ha? Puro ka ba na ito mga daan? Kaya may baboy lang ito. Kaya sabadis ka na ni. Wala gini baboy. Bubutan na dito. Tara. Pagani? Gamay pa. Tara, kasi na buhay na. Uy. Ilhan dito ang mga ligo, Bing. Naligo boy. Kaka mo ka. Ligo yung naong, Ilhan? Anaros? Hindi, may puso na. Ano ito ko? Naligo na. Umdiyo ko nga ah. Nasagot ka ng sila. Kaya kaya tubuhan. Ton. Mabuhat na naman ang natin. Alaghanan natin. Uy, nagpalibot. Diyan natin. Wala, kumaulang na yung kuri-kuri. Ada sugsuga. Sugsugong pingping ni mo. Iong Dalton, sa iong na pang pingping. Good. Kuya, ruli kurana na, plato. Awa, Ton. Hindi ka tawa. Aliton. Mapakal ka niya. Bakit ka ha? Dapat yung konti. Tutunog. Bungaw man ko din. Aliton. Pati ang isaga. Garo pa na. Garo to na. Mabuthan galit tabing na. Tuna. Kuha na ning puti. Kanang di paras blue nga. Bagain. Ibag na yun ang Tunabing! Mura mo kag nagsilot ko. Abot bigo by Dalton. Dalawa Dalton. Namikik Dalton na lang. Wow, kik Dalton. Let's eat pop. Ano gisapot mo na? Rina, eat pop. Where's the pop? Hopya, manipat Let's ko. eat pop, ha? Ang sabat na na yan, nag-eat pop. Ala, ay saba na lang ko na to. Halalin. Te! Shapo ko na, Bing. Ah! To, sak isa to. Anak? Kain ba ba? Wait. Naiinig ko rin ang tungkong ah. Ano, sabod na. Lami, magugod na live na. Kung sa lagi nag-post ba dyan? Nag-on sa atin si Goldilocks eh. Birthday digong. Kawan butang ikuan sa Goldilocks.
So, ba't happy birthday? Ah. Na, may bidala. Uy, cake. Siguro na yung jacket, Bing ba? Na, diha ka na. Away rin na. Grabe po doon. Happy birthday, Tapos Lola! kaabot. Pwede ka ay? Palit, nga mas birthday na. Kami mapagmaingan. Malagdag ka mga... Nga mas maraming dako. May dako sa sticky buns. Dari San Pascual, ako lahos. Ubay. Ano ka na ito dito? Adi na dito. Makita kong dito na. Nadira. Sa inyong bisita, Day. Sabi sa lang palang naglumpong ba? Ay, kagawas tayo. Hindi mo ko na babuton. Gidisplay mo ko na. Ano ba ito ko kanina? Pasarebe, wala pasarebe. Ano bunting kayo? Dali, update assistant! Nagsilag mo ka na yung sinimubuto dahil. Mahadag sa ano yan ang pinubuto. Silent but not giving. Hi, Delton. Sabi ko sila nas pasto. Hi, Delton. Nakamaitik si Jamu. Happy birthday. Gusto mo ko ang iban. Nanay ba na? Kawang mana Delton. Delton. Bless, Delton. Bless na mga bless. Bless, Delton. Happy birthday, Kita kasi ko na happy be. Okay. Delton. Sinudani ko. Delton, come here. Dalton. Ay, ay, wala mo. Bless. Dia. No. Dali, dali, kayo sila, dali. Yes, dali, magawas, dali. Happy birthday, Delton. Tanawa yan na kada ba tanaw sa di kay jang sa sana di. Asa ka gusipon ga gida? Wala na be impuranan be. Kani? Di. Yee! Kisa kini man. Di ba musiga? Di mo si Kona na yan. Ni us-us mag happy birthday. Dali kay hanginan. Happy birthday Dalton. Salamat. Tabangi sa Bing. Na. Ibta sa kandila, Bing. Insa ipada Ana, electric pan. Sagas ito. Na. Yehey. Happy birthday. Happy birthday! Blue na, blue! Ha? Katawa. Hi guys. Grabing kapuza. Nauli na day ko gikan na miss koan kamilik si Bingbing to si Ate Ali ug si Aliana na wahi. Ako ning una mig uli si Bingbing pagaman og pangangan kay. Ning kuan pa ko datos dun Emilio ubay katong nakuha ko sa result sa X-ray ni Lexi kay gahapon naman ta ni kay 1 week magresulta da man kus. Hoy bistag pa X-ray dapat gahapon pa na nakuha dyan. Nakalimot mo ko gahapon karon pa na nakuha. Ganiya pag sugo malagi pag kumpuramig. Isugo kumpuramig og pa-withdraw da papalit og cake og palit og mga sudan pod ganina. Kaming das Bingbing. Papadamhang nakaabot kog ubay adto mining palit og Goldilocks da di man pud kamaya nag-cake kay arang lamian nag-cake sa Goldilocks. Kaning agresibo dani ko hapang nadagani ha di na ko magbalik-balik itos ubay. Wa man na madawa pa lang ko magdahom nga makaabot kog ubay ganina.
Pag ato nag-ubay ro, nagpa-drive na ramang ko kay kuan. Lain ang lawas lagi mahapon na. Kanang bang muraba ko, bamugnaw. Saka lagi na itong nakuhan ko lisyo, kapag kumahilot o utro. Naghilot pa na kay murama po ko gipang bunaw-bunawan. Nagdako kuan ganiha guys, kay padakong parami ko. Nang lami aka jugsang giluto nga spaghetti. Dahil spaghetti dadaghan, wapi pansit siya. Kare ang giseda ni. Alaw ko sila nanay nangaon. Cake sa Goldilocks na. Kaya ko gutom ko. Natug siguro sila leksik kaya may kamiaw. Diyan nag-result. Ako kay Baudani, pabasa pa ni doktor kay Baudani. Ako pwede sugo ni Prami ganiha kay si Unday busy man ng nimbang ug bagol. Simple ra man pug kuang Dalton kay di man dyan kana mag-birthday si Dalton di man dyan bunggaang Prami. Mao no nay lami na ingana. Di man magbungga-bungga di paras uban ba nga. Bungga-bungga dyan kalisyo di ay. Dalton wa dyan nila gianan. Apa na yung pabasa ni Kalunis? Himira. Oo, kung kasabot dani. Libaw na ni Kalunis pohon. Taguan sa ina. Dapat yung resibo dari. Oh, darag mga listas. Ipa, subo ni Parami ganina na. Hindi naabot ko kuhan kaya cake kaya dyan gisugo gamay og dako man jawa may dagko nga cake sa Alicia manang ni diretso og ubay mo tong red karing Goldilocks na mo nagpalit para itong resibos. ID man eh. Ada. Uy, bana rin eh. Wagan ka ba? 350 na ilahang kuan. Bayad sa X-ray. Uy! Bana ba? Sisiyo dari. Sakit ka juga ang kuan. Kalawasan dyan. Balas kung madlawa. Tanta guys. Cake sa Goldilocks lami. Pero lami pag presyo. 800 plus. Noon sa magkaming.